RMN Drama, pagtalit kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Napili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Noy Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3! Oh! Insa ka mo! Kinsa inyong karate isa ko, ha? Ako! Yapa! Ay, ay, ay! Noy Blackie! Ni ay patik! Ay, ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo! Diami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Napunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sukat ko na! Oh. Pada namitaroy sa agtang sa kuwatam. Ala ko, mas... Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paugol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga igala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ngit-ngit day, Noy. May kayang sigikan sa poste. Anan, ipayuan ko kwarta na yun sa kalibo pag yun. Wala pa kikikulata pag yun ko. Unsa? Oh. Di ang dapit na hinon, Atina. Daghan yun king manulis siya. Unsa? Kung mo na, Noy, bawio na to ang kwarta nga natulis gikan nimo, Noy Blackie. Unsa? Atong bawion. Tara, balik sa agi. Ay, ang tinunto ni Atay Atina, ay. Kung ano man, atong bawion ang kwarta nga gitulis nimo. Pila man to? Sa kalibo. Dako naman na ina. Dali, to bawion. Ayaw na, Atina. Bahala na nung sa kalibo. Dila to, ibaylo sa itong kinabuhi ako sa kalibo kapiso. Bawion na to, Noy Blackie, tana. Ay, di lang yung may ibuday. Mga matay ta. Unsa? Mga matay ta. May ano man sila tayo? Armado. Pistola. Ay na. Sa magpagkamatay ta, tungod lang sa kalibo. Noy Blackie. Bitaw, Atina. Pasagdi na lang tong sa kalibo, eh. Paita ni Siaw naman sana sila balit. Dihiyaw. Nga no, permi na diha-diha nga doon ay manulis. Tulis. Mo nang dapita diha ang perming dunay biktimas tulis. Biktima. Bahala daw sa kalibo. Ay lang. Bahala lang. Ay lang pag ito na ayaw panghasok ito. Maangin lang ang atong kinabuhi sa usang kalibo. Sige, mo ka. Ya, pasagda lang nato sila, Noy. Wala. Sige. Mo ka. Pero, tabalan to ng imong nabunog nimong naong nimo. Ako rin bala, Ediday. Ako rin bala.
Ihatagan na kong yawi sa motor no, be. Ah? Ako na yung hatod nila. Day, minaw ha. Ayaw Naman. pag-agi dito ha. No. Ayaw yun. O, lagi, Noy Blackie. Ginoo ko, maunay nahitabo ni mo, Blackie. Ugaw. Pero okay lang daw, okay lang. Ay, pailob lang yung kuwan eh. Unsa? Kunwa ko, nagpailob gaw? Wala. Labing siguro. Gihaya, nakadto siya. Unsa? Dito ko gaw. Yes. Pero nagpailob lang yung ko. Ako lang gihatag ng 1,000 para, kining, ano ba? Di ko ganag langas. Wala dagang langas, ma. O si Athena, hain ang akong anak, ha? Siya nalay, nitiwas o gatod sa mga babae gaw. Ginoo ko, tingalig mo agay to ditong napita, Blackie. O nay, ako nang gipay mangnuan gid sa mga dito. Kay tuay tulisan dito. Basig mo atuto siya dito. Ay, kumadto man siya dito. Nagpasabot lang ka na. Nga, yabag siya. Daw. Gaw, tabalan ko na din sa madya ko nga bil gaw. Apdos. Di dagi ko lata, giday ka. Yapa ko sa pistola gaw. Puan ma ba? Pite. Nga pirting mo anak ko. Ginoo ko. Nahatod ko na ang uban. Kung si Maiji na lang ang upan ako mahatod. Biktima giday siya sa rape. Kibati ko ang tumang kaluoy niya. Sino'y Blackie sad, biktima tulis. Dito sa may dakit na bahin ko no. Suwayan ako pag-adto dito dapit tabi. Tanaw na to kung tinuod bagay ka dunay manulis dito. Gaw, paman lagi mabalik siya sina. Kuan, taon-taon na ito siya. Ang magpaabot lang ko niya Day, paabot lang day ha. Kay, di man to siya musugot nga, mauli mo ining mga orasa nga, di mo mahatod. Hatod ba mo? Ay, bata. Asa pa bang siya ron? Ungkoy, asa mas jolo? Simpat pa. Mau ba? Oo. Sige, bino pa, bino. Kablaga. Wala problema. Agaw. Amo. Gusto kong tanungan gini yung unsaon pagbungkag ang grupo din ng Athena. Konsultihan si Amo Julo, anak. Kuan, kining mas may tingali kung saan. Atong daginuton na si kadang gingalagati na. Daginuton? Huwag ka may iboga na niya. Oh, she's not my type. Really? Mau ka na, Ungkoy. Di ko mo daginutong sama ka niya. Oh, okay. Kung dili ka, ako na lang. Ako na lang. Mau ba? Bugo ka. Bugo ka.
Habol na ko sa paydakit. Oh. Wa may kahoy nga ni babag. Oh? Oy, ni Silo naman lang ko. Wa may nibabag na kahoy. Kun mao, wa diyan tulisan. Ano gon, kasuway yung takog tulis ron. Laki, gibati na ko kabala kakunhain na sa Athena, ronda. Nay, basig ni ana turon, uy. Kining, kung lang kumabunog, ako ron dato'y motos mga babae ba? Saba di ang laki, uy. Bunog man. Ay, salamat. Siya na ka nang, siya na ka na nagpaingon rin, siya na. Ay, salamat, Lord. Sa ako nagikaingon, Nay, ayaw lang dayon karatol, good. Huwag kay saling ni Lord. Kaysa may diin taon kuyawan, ana ha. Gitulis mangganis Blackie. Mga may bati yun ko kakulba. Dintom ko ni Agi, huwag man nanulis, good. Unsa? Dito ka na yan, Tina? Dinto ko, huwag man, Noy. Tina, unsa ka man yun in town? Uy, klaro iragod ko. Gusto pa kang mabuhi? O nagtukoy kas kamatayon? Nay Matilde. Unsa maghahangsol nga mapagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.